Kumusta mong tanan kay igsunan? Ako ang inyong alagad Sam Costanilla. Aniya karon ng mga balita sa Subo. Aron pagsiguro nga masumpo dayon ang mikuyanap nga sakit nga dengue sa kalungsuran ning lalawigan sa Subo, ang kadakuan sa Integrated Provincial Health Office mopalihok dayon sa Barangay Brigade System kini ang dugang kasayuran. Bisan pa man sa pagkunhod sa 26% sa kaso sa dengue dinhi sa lalawigan sa Sugbo itandi sa malabing tuig, ang buhatan ni Governor Gwen Garcia pinaagi sa Integrated Provincial Health Office kun IPHO mipalihok na karon sa Barangay Brigade System aron sa pagsumpo sa sakit nga dengue, ilabi na sa 5 ka mga lungsod nga nakitang taas ang kaso sa dengue nga gilangkuban sa Minglanilla, Liloan, Talisay, Bugo ug Daan Bantayan. Kini ang gitug-an ni Dr. Cristina Yango, Chief Integrated Provincial Health Office, Province of Cebu, sa mga sakop sa media atol sa gipahigayong Tapok-Tapok Media Forum sa NS Pension, syudad sa Sugbo. Karon ang ikuan is among i-intensify among drive kanang campaign na i-include na mo na gyud ang barangays na ilahon tang ikuan ang kanibitang Barangay Brigade na against dengue na sila mismo kana sila mo'y mag-monitor na gyud sa ilahang lugar unya o kanang ilahapong tan-awon gyud na limpyo ug ang tanang mga kaso na naa diha is kanang ila jung makit-an dayon aron dili sad sila maka kay di ba kung ikaw na kay dengue mapaakan ka og lamok na wala tay kuan kadto siya nakapaak nimo mo to siya mo spread. Gitug-an usab ni Yango nga niining pagbukas usab sa klase, iya usab nga gipahimangnuan ang tanang mga municipal health officer sa mga makanunayong pagmonitor sa tanang mga pampublikong tunghaan sa pagpahigayon kanunay sa ilang 4 o'clock habit, diin ang pagpanglimpyo sa tanang suok sa eskwelahan o kabaranggayan himuon kanunay. John Fredson Granada, CNU Mascom Intern. Kini ang balita sa Sugbo.